Mga kapanyawan, oras na aron makakaton kitag dugang kahibalo ug kaalam. Aron kita maluwas sa mga balatian ug makaangkon pa kita ug mas natural nga pamaagi aron sa pagpahiuli sa atong kalawasan. Ang SED Marketing, ang tiggama ug tigapodapod sa mga produktong herbal nga napapatud-ang makatabang sa atong kalawasan. Sama sa SED Panyawan Plus, Mangosteen, Luyang Dilaw and Panyawan, SED Panyawan Garlic Capsule with garlic, banaba and panyawan, SED Cogon Herbal Capsule with cogon grass, banaba and makabuhay, ug ang SED Liniment Oil. Apil pa ang mga SED Celebrity Soaps, ang SED Celebrity Beauty Soap ug ang SED Celebrity Kojic Soap. Karon magatanyag kanato sa usa ka pinasahing tulumanon. Ania na ang Knowledge Power. Knowledge Power sa hugyawan sa SED Panyawan. Hugyawan sa SED Panyawan. Kauban si Mr. Panyawan ug si Sir John. Knowledge Power sa hugyawan sa SED Panyawan. Tulumanong dalit kanato sa SED Marketing. Luzon, Visayas, Mindanao sa kamayong adlaw kanyang tanan ug welcome na usab nining atong tulumanon karon sa maayong nga panglawas atud kini kanato sa maayong kabubuton sa SED Marketing. Ang tighimog tigapudapod sa mga nagunang mga produktong herbal nga tinuod gayon nga makatabang sa atong mga kalawasan. Mao kini ang mga produkto nga 100% herbal, why side effects, why overdose. Ang tuyog tumong mao lamang ang pagtabang sa atong mga kalawasan. Kini pinaagi sa gahom sa panyawan nga tanom. Ang panyawan mga igalag isuon sa kini kamatang sa maayo kay nga klase nga herbal nga di napamatud-an nga maayo kaayo ang resulta nini sa kalawasan. Ilabi na gayud ang paghatag og pag-alibyo sa mga klase-klase natong mga problema sa lawas. Ibisan pag mga chronic diseases kani, ang panyawan nga tanom na pamatud-an no nga makatabang gumikan kini sa iyang mapait nga sangkap nga diin ang ginatawag nato nga columbine nga maoy usa sa mga hinungdan nganong adunay maayo kaayong pagtabang kini. Gumikan kay taas kining antioxidant level, anti-inflammatory, antibacterial ug uban pang mga makatabang sa atong kalawasan. And sama sa naandan mga igalag igsuon, ang atong tulumanon hugyawan sa SED Panyawan ay naay ginatawag nga knowledge power. Gadiin atong ginahubad ang mga klase-klaseng mga problema ug balatian. Pinaagi nining atong partner sa health, si Sir John. Sir John, maayong adlaw diha kanimo. Sa atong mga kaigsuonan diha, ang atong health expert no si Sir John Solis mutabang kanato sa pagpahibalo karon ug unsay maayo natong pagabuhaton mahitungod aning mga kaigsuonan natong adunay pagtaas sa sugar level. Kabalo ba kay galag igsuon nga ang diabetes usa kini sa matawag nato nga pinakalabing common karon nga problema sa mga Pilipino. Gumikan kini sa ato ang pagkahilig sa ato ang rice kaning mga matamison nga mga ilimnon. Daghan kay tag mga kaigsuonan karon nga kanabitang matawag nato nga dili makahuman og paniud to nga dili makainom og soft drinks no. Napod tay mga kaigsuonan nga sulabihan pud kay pagka hilig sa mga cakes, mga sweets no. Kung imo pong bantayan ang snack no, kay usually basta Pinoy regularly natay unom kapag kaon no, pag mata sa buntag pamahaw, snacks. Then paghuman maniud to, then snacks. Then pagkapanihapon, pagkagabi na po'y midnight snacks. So kaunom sa kadlaw. Kanang mga snacks na mga kaigsunan regularly puro na mga matamison nga mga pagkaon mo nang dili gyud katingala nganong daghan kayo sa mga kaigsunan nato ang biktima sa diabetes. Sir John, paghisgutan nato karon ang mga ginatawag nato nga mga complications nga mamahimong ihatod no sa tuwa sa ginatawag nato nga diabetes. Ang diabetes mga kaigsunan posibleng makahatag og mga seryoso nga mga epekto sa ato ang mga body parts. Actually mga igalaison wala may namatay sa taas nga sugar. Naidaghang namatay sa mga komplikasyon nga gihatod sa taas nga sugar. Mo nay tinuod diha. Sama pananglitan sa mga cardiovascular issues, nerve damage, kidney problems, eye damage ug kanang foot problems ug labaw pa sa tanan kining ginatawag natong mga skin problem. Kaning diabetiko mga higalag isuon, posible kini sila makasinati og mga komplikasyon nga hatod kanato sa ginatawag nga diabetes. And si Sir John mohatag ka natong mga information mahitungod sa mga posibleng mga kondisyon o baka mamahimo nato nga komplikasyon no nga ma-achieve kung kita na ay kanunay nga pagtaas sa ato ang sugar level. Sir John? Nindot no ang usa sa mga nag-lead karon ng mga balatian sa tong nasod karon Sir Rick na kaning gatawag tong diabetes. Basin gani mga 2 weeks from now kung di na kay busy ng DOH karon sa ilahang pag-atubang no sa mga baha karon nga dala sa mga bagyo no
plano nila nga ideklara ang diabetes as isa sa mga health emergencies karon no, karon nga panahon no. Dako kaayo pagsaka ang numero sa mga apektado sa ginatawag ng diabetes mellitus 2 no, o kining lifestyle disease, lifestyle nga diabetes no. So kana sa Rick no, tama to yung giingon nimo kaganina nga mostly dili ang epekto ay dili ang mismong pagsaka sa sugar ang problem no. Kini siya is ang contributing factor nganong magkaroon ng complication o adunay mabati nga lain pang sakit no ang usa ka tawo no. So katong ginatawag natong mga complication o komplikasyon sa diabetes mo na itong hinungdan sa mortality nganong mamatay ang usa ka tawo. Like example ningon ta tong tawo ingon kanina nga adunay mga problema sa tiil no. Tungod manggod kay adunay taas nga sugar, aduna po'y ginatawag natong neuropathy. Tungod kay di ba mabantayan nato kanaganing matulog ta unya ipito na to tong kamot, di ba pagabuntag banhod or sakit no. So same pod na sa neuropathy no, tungod kay walay nagadaloy nga dugo, tungod ba magdako ga tong kamot, walay mo daloy nga dugo. Pag walay mo daloy nga dugo, magbanhod siya ug magsakit. Same pod na siya no sa tiil no, tungod kay sa kalapot sa dugo tungod sa sugar no. Murag latik ang ato ang dugo, dili siya kaabot dito sa tong mga tiil. And if ever dili siya kaabot sa tong mga tiil, magkaroon og damages sa tuang mga nerves sa tong tiil. So mo na nagatawag tong neuropathy. Ang neuropathy matingala ka nga nalata na imong tiil kay nasamad na di ka no. So mo man ang diabetic mo so diabetic guro ka kay wa ka kabantay ana go di ba. So ang unang unsa sa mga complication no nga mahulog nga ma-diabetic foot or mag-gangrene no ang usa ka tiil, usa ka diabetic nga yan tiil na samad tungod kay hinay ang distribution o perfusion sa oxygenated blood ngadto sa ato ang mga tiil. Ikaduha, yes. Nadyo ko experience na sir. Sorry, makatang nako. Nako experience na Sir John. Akong uyuan kanang known siya nga diabetic person pero na-shock lang kay naisamad ang iyahang kumagko no, nasamad ang iyang kuko sa kumagko tungod kay nagpa-kuan siya, sila na pedicure. Dayon natingala mi nagdula man to siya og kanang computer kanang game sa computer and then wala siya kay balo no Sir John nga ang iya ding tiil ginahulmigas pag-ayo no, ingon anak ka numbed, ingon anak ka walay sensation ang iyang tiil nga wala siya nakabantay nga kanang iyahang tiil ang iyang left right part sa iyang tiil no gikan sa kumagko padulong sa tibok tiil daghan na kay hulmigas. Wala gyud siya kabantayan na tungod kay ang iyang una-una concentrated man siya sa iyang gidula nga kuan sa computer. Wala siya masayod nga iyang mga tiil ay ang tiil gihulmigas na di ay. Ingon ana ka weird bitaw ang experience nga part of your system, part of your body walay sensation ni mga ma-feel. Ingon ana kahadlok ang ginatawag nga katulad ng pag diabetic neuropathy no. Yes, kato no, tama continue, Sir John. Sir, no. Ug dugang nato no katong ginatawag natong retinopathy no. So tungod kay lapot ang dugo no, ang atong problema is gagmay man nag-ugat natong mata, dili magkaroon walay flow sa dugo dito ngadto sa atong mga mata and eventually mahimo na siyang hinungdan sa pagkabuta no, or hanap ang pananaw. Sunod, neuropathy, retinopathy, napud tayo nephropathy no. Natay problema sa atong kidneys, same sa mata, gagmay ug ugat ang ato ang mga kidneys no. So ang problema na is once kataas kayo kanang blood sugar no sa tuang sa dugo, ang mahitabo is maglisod ng filter ang ato ang kidneys and madouble na matriple na ang iyang trabaho and mo na siya makapapaspas sa iyang pagkadunot, madaot ang atong kidneys and later mo na hinungdan nga ang kasagaran sa itong mga diabetic is sa tagana anang ginapa mo dialysis. Yes, dialysis. So mo na siya yes, if ever doubt imong kidney, isa na siya sa mura na siya chain reaction, problem sa heart, problem sa blood pressure, problem sa stroke, daghan na kay na siya and eventually like sa kuang papa kana no nag multi systemic na problem, diabetic siya. And sa dugay nga panahon no mo ginagingon ako dili na mabantayan sa unang bulan
magbulan na, magtihuig na, magdekada na, di na kakabantay hantod sa mutaas, hantod sa ang damages, wala na nimo nawantayan, mo na ang problema sa diabetes. Mo nang taas siya na proseso ng diabetes. Mo nang first pa lang, onset of diabetes, pre-diabetes pa lang, kinahanglan nga, imo na gyud siya tubangon. Dili gyud na pwede nga, paman ni, ana good, kuan pa man ni, tingala ka, na ba na, 3 cis, ay 3 kuan, maggutom, polipagya, uhaw, polydipsia, o sige Uhaw. ihi, no, polyuria. So nana ganing mga inana gani, bantay na si mong kaugalingon gyud nga kinahanglan. Labaw na kung ang imong papa, mama 99% jud ka nga diabetic. No, pwede kang mahimong ma-diabetic. So kana siya Sir Rick, no. Ang presentation sa mga complication, pwede nang ikamatay, no. Dili lang ang diabetes mismo. Ang katugyong mismong yang complication pwedeng makahatag og discomfort, pwedeng ikaputol sa imong tiil, di nakakalihok, no. Wala na kay ma-damage, mawala ang imong activities of daily living, o pagtan-aw sa imong kaugalingon, no, marag ulang na ka nga tao, marag ana ba, and psychologically na, no, and mentally napakay problema sa impotence, no, so kana problem na, and syempre last is kato, pwedeng ang physically gid nimo mag-down gid ka, and later on pwedeng ika-cause og kamatayon. Now, naisgutan na to ang mga komplikasyon ug unsay mga mahitabo, no, kung ugaling ang usa ka tawo adunay pagtaas sa sugar level. Dinhi kita karon sa pagpaalim. Kabalo ko nga daghan kay moingon nga ang diabetes is long term, no, chronic na gyud kay na siya. Pero according to science, there are systems or naay mga pamaagi para makontrolar ang pagsaka sa sugar para dili ka magkaroon og damage sa lawas. Usa na niini kaning paggitik, no, sila pa ang term nila is paggitik sa atong mga pancreas. Kaning atong pancreas mo ni siyang ga produce og insulin para sa ato ang lawas nga mo'y nagakontrolar sa ato ang sugar level. Mamahimong insulin sensitive ning atong lawas, and mas madali ang yang reaksyon, no, sa ato ang mga asukar pagpugong sa asukar. Sila pa mga igalag igsuon kaning mangosteen usa kini sa mga napamatud-an nga prutas nga taas sa antioxidant level, and of course napamatud-an nga mo din siya makatabang para mapahimsog nato ang ato ang mga pancreas. Mo day nang moingon sila nga ang said Panyawan Plus Mangosteen makatubag di ay sa diabetes. Gumikan kay dili man niya ig-on ang diabetes mismo or paulian ang diabetes, kundi ang katong magatabang nga makapahimo nga mag-function properly ang insulin sa atong lawas, which is ang atong pancreas, ang iyahang buhion, ang iyahang pahimsugon para aduna kitay panlaban. Tinuod man sakto man pod kay ang panyawan kabalo naman ta ang mukatabang man ang iyahang kapait sa pagkontrolar sa katamison sa atong dugo. And ang ato pong mangosteen mo'y mutabang sa pagpahimsog sa nagakontrol sa ato ang insulin sa lawas. Bueno, Sir John, usa pa may mga maayo nga mga pagabuhaton nato para mamahimo natong safe ang ato mga kaigsunan nga mga diabetic patients, and of course makatabang punta nga mamahimo pa nilang makontrolar Always ang sugar remember, level. Sir Rick, no, sa tanan mo paminaw, ayaw i-deny ang imuhang history, family history. So always, pag 30 anyos na ta, like sa kuha, 30 na, or 40s, no? So kinahanglan yun. Ay, 30 na rin ka. Sakit na ulo, sakit na tuhod. Anyway, if ever na sa inana nga edad, kinahanglan i-check yun. Check and para natay baseline, and then do what is right do. So lifestyle na mga changes, and pagsunod, no, sa to ay pag-maintain, no, sa mga produkto sa said marketing. Kana sa Sir Rick. Okay, sa mga kaigsunan na tuda karon nga dunay mga problema sa mga pagtaas sa ilang sugar level, timani kanunay nga ang said Panyawan Plus Mangosteen dakog ikatabang sa ato ang mga kalawasan. Ang said Panyawan Plus Mangosteen aduna kini siya gahom sa mangosteen, luyang dilaw ug usab sa panyawan nga tanom nga di na pamatud-an nga mao kini ang makahatag og pagtabang sa atong kalawasan. Bueno, Sir John, salamat again sa ato ang kahigayunan nga nakauban kita, and hinaut nga ang atong mga audience na naka-cut-on na sad panibag-o na pud nga mga salamat kay Sir impormasyon. Rick, no, padayon pagyapon sila sa pagsubaybay natong programa. Sa atong mga kaigsunan dia karon nga dunay mga ginapanghampin nga mga problema sa lawas, timani kanunay nga ang mga produktong herbal sa said marketing gimugna gayud para makatabang sa kalawasan, ug ang mga produktong mga napamatud-an adunay gahom sa panyawan nga tanom. Mo nang ko ikaw igalag ison adunay mga bikil sa lawas, ayaw kalimot pag said Panyawan products. Ginama ka na sa said marketing.
Inyong nabati og nasaksiyan ang atong talagsaong tulumanon nga hatod kanato sa SED Marketing, ang knowledge power sa hugyawan sa SED Panyawan. Kauban si Mr. Panyawan ug si Sir John. Tulumanong hatod kanato sa SED Marketing, ang tigama ug tigapod sa SED Marketing Products, sama sa SED Panyawan Plus, SED Panyawan Garlic Capsule, SED Kogon Herbal Capsule ug ang SED Liniment Oil. Apil pa ang SED Celebrity Soaps, ang SED Celebrity Beauty Soap ug ang SED Celebrity Kojic Soap. At ang ilang gihapon kini nga tulumanon aron kadugangan pa ang imong kahibalo alang sa pag-angkon sa mas maayong panglawas. Hangtod sa sunod nga higayon, daghang salamat sa inyong paglantaw ug pagpaminaw.